obligado ba nga mohatag ang amo og bonus ngadto sa construction worker kung mahumana ang project? Ang atoang mga construction worker giila sa balaod nga project employees kay magdepende ang ilahang income o trabaho kung doon na pay project. Unsay giingon sa balaod? Sumapa sa section 2.2 paragraph F sa Department Order Number 19 Series of 1993 sa Department of Labor and Employment. Mao ni ang lagda sa pagpanrabaho para sa mga trabahante sa construction industry sama sa construction worker. Gingon dinhi nga kabahin sa gitawag og indicators of project employment nga ang trabahante hatagan og completion bonus igkahuman sa project. So kamo di ay nga mga construction worker, mahuman na gani na inyong project or sa padung ng mahuman ang inyong project, maningil na mo sa inyong amo nga mangayo og completion bonus.